Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Mga igsoon, unsa man ang kahulugan sa kinabuhi sa tao kung wala ang Dios sa iyang kinabuhi. Kung atong tan-awon ang tao nga walay Ginoo dinha sa iyang kinabuhi, diha sa mga problema nga iyang giatubangan, iyang giatubang, daghay reklamo, daghay bagutbot, mura ba og bugat kaayo kung makasinati siya og daghang problema. Ang iyang kinabuhi kanunay ra magtan-aw dinha sa mga problema ug dili siya makakita sa mga grasya nga gihatag sa Dios dinha kaniya. Murag walay kahulugan, walay padulngan sa iyang kinabuhi ni adtong mga tao nga wala mo ila dinha sa Ginoo. Apan ang mga tao nga adunay Dios sa ilang kinabuhi, bisan pa man sa mga problema nga ilang nagian, ilang gipangpas-an, ug usab diha sa ilang kinabuhi, makita nila kung nganong ania sila nini nga kalibutana. Nakita nila kung unsa ang kahulugan sa ilang kinabuhi. Ubisan pa man sa mga hagit sa kinabuhi, makita gihapon nila ang grasya sa Dios. So ing-ani kung kita magpabilin dinha sa atong Ginoo. Ing-ani ang atong kinabuhi bisan pa man sa realidad sa mga problema nga atong magian, madagko man o magagmay, apan adunay kahulugan ang tanan alang kanato nga nagatuo o nagasalig sa Dios. Kaya nasayon man kita nga ang Dios nakig-uban kanato. Bisan sa kadaugan, bisan sa kapakyasan sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kagahapon ang ebanghelyo naghisgot man sa kalinaw. Ningon man si Hesus nga siya ang tinuod nga kalinaw. Ang kalinaw nga ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili nagagikan hining kalibutana. Daghan kanato nga hangtod karon anaa gihapon sa mga kahadlok, nagpabilin gihapon dinha sa mga kabalaka, nagpabilin gihapon diha sa pagtan-aw lamang sa mga problema sa ilang kinabuhi. Mao kana nga wala gyud ta makasinati og tinuod nga kalinaw. Ang uban nagtan-aw nga aduna lamang sila kalinaw kung maangkon nila ang mga kalibutanon nga mga butang. Kung daghan ang salapi, anaa ang gahom, anaa ang mga kalibutanon nga mga butang nga ilang nakita o kung ila kining maangkon, makasinati sila sa tinuod nga kalinaw. Kini dili ang tinuod nga kalinaw nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga diha sa pagbiya sa atong Ginoo, ang iyang mga tinun-an iyang gipahinumduman. Kay nasayod man siya nga ang mga tinun-an makasinati og mga pagpanglutos, daghang mga problema, ilabi na diha sa pagpagbuhat sa misyon. Ang kalinaw nga bisan pa man kung siya misaka na sa langit, apan nagpabilin kini hangtod sa kahangturan, pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Ang kalinaw nga nagagikan sa sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug huna-huna. Kay ang mga kalibutanon nga kalinaw, anaaraman kini sa gawas. Kay kining
kwarta, pwede ra mawala, pwede ra nga makuha sa lain, sama ra usab sa gahom, pwede ra usab nga mawala, pwede ra usab makuha sa lain. Apan ang kalinaw nga nagagikan sa kasing-kasing ug hunahuna, dili gyud kini makuha. Bisan gani kung anaa ang dagkong mga problema nga moabot sa kinabuhi, kay nasayod man ang tao nga diha sa iyang kinabuhi, anaa ang Dios. So ang kalinaw, kung kanunay kita nga musimba, magampo, masinati nato ang presensya sa Dios, masinati nato ang tinuod nga kalinaw. So bisan pa man nga daghan kitay gihuna-una sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. O karong adlaw gipahinumduman na usab kita nga dili gayud kita mobiya dinha sa atong Ginoo. Mga igsoon, sayod kita nga adunay duha ka klase nga sanga. Ang una, kini nga dili mamunga, ug ang ikaduha kadtong mamunga nga sanga. Unsa may buhaton sa dili mamunga nga sanga? Ang buhaton sa tag-iya, iya kining putlon, kay nag-usik-usik rani sa nutrisyon dinha sa punuan sa mao nga kahoy. Apan kadtong bisan gani kadtong mamunga nga sanga, puungan pa aron mas mudaghan ang iyang bunga. Mga igsoon diha sa atong kinabuhi, bisan pa kung kanunay kita nga nagasimba, bisan pa kung kanunay kita nagaampo, aduna gihapon kitay mga lan-awunon, kining atong mga batasan nga dili maayo, nga kinahanglan nato nga puungan. So pananglitan, kining atong batasan diha sa pagka mapahitason, kinahanglan ato ning puungan aron makapamunga pakita og daghan. Kining atong pagka mahukmanon, kining dali ra kita mahukom sa atong isig katawo, kinahanglan puungan kini aron kita makapamunga og daghan. Kinahanglan katong dili kabalo mo pasaylo, kinahanglan nga puungan kini aron kita makapamunga og daghan. Dinhi gipahinumduman kita nga kita ang mga sanga ug ang atong Ginoo mao ang punuan. Kung mubiya kita sa Ginoo, samara nga ato usab ikutlo ang atong kinabuhi. Kay wala man kini kahulugan kung wala ang Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sama ra kita sa usa ka sanga nga giputol nga malaya o dili na gyud makasinati sa tinuod nga kinabuhi. Ang Ginoo sa kanunay nagahatag sa mga grasya nga atong gikinahanglan adlaw-adlaw. Dili unta na kita mubiya dinha ganiya. Palihog sa pagtindog,